Kay sa ingon ang usang kaagyanan ngadto sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo nga atong manluluwas nga si Jesucristo igahatag kaninyo nga madagayaon. Tungod niini ako dili upakya sa pagpahinumdum kaninyo kanunay mahitungod niining mga butanga bisan nga kamo nahibalo kanila upang balig-on sa kamatuoran nga anaa karon. Gikan sa kaduhang Pedro 1:1 tudling 11 ug 12. Ang langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit ay dagat na buhay. Ug karon aniya ang katapusang sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Krus o Diablo! Isa'y pang simoy, masda ang langit dito. Gisiguro ko lang daan. Aron wa kagay magamit. Nagbata sa kuspanguot og mga butang nga dili mahibawaan, sir. Gawas ako pagkabasurero. Mangunguot sa taon ko. Aron maikatabang sa mga kabus o makaluluoy. Chris, ikaw gid ang bata kanadto, nga dili gyud ako maabsan bisan unsaon ako sa pagkod. Ikaw gid ay Chris, ang basurero. Oo. Basurero ako. Ug hapit na matapos ang akong pagkabasurero. Sarge! Doktora, nagsulti na mi si... Chris? Dunay miabot nga laing pulis. Nangita ni mo sa rento? Hain si Chris? Ikaw rin ako nakita din sa pag-abot ako din ni Sarge. Wa na siya din eh. Di pa abot ka sa imong kauban, sir. Importante kuno ang ilang tuyo ni mo. Sige, Sarge. Galit nga nawa ang basurero. Una mo surrender ang hepe sa kapulisan. Gitawgan ang sarhento sa acting chief. Sila'y musangko sa surrender nga hepe. Usa sa mga tarong nga pulis ang maong sarhento, Day Emilyn. Gisugdan na yun di ay ang pagpanglimpyo kung kinsay mga hugaw nga mga pulis sa nasod. Mangutan ako ha, doktora. Unsa may gibuhat sa sarhento dito sa loyo, ha, doktora? Nagsulti sila si Chris. Ha? Pero kalit ka nawa si Chris. Daan pagit ko? Abli na. Isuwa lang. Franny? Masa man? Franny? Nanganda man lagi. Win. Unsa man, mulakaw ka? Balik ko sliti. Sayop ka kung mo na imong desisyon. Ha? Mutago ka? Mubalik ka sliti? Bisan sa buhol pa. Sakpan ka lang gihapon. Gawas og NPA ka pa. Pero adto kalasangan og kabukiran mutago. Pero mutago ka o niya sa Leyte lang di ay? O sa Bohol man lang sab? May pagkanin na nakatago sa Cebu. Daghan pang kaambak-ambakan din Daghan ka pang kasuksukan din Kaysa adto kas Leyte ug Bohol. Ayaw na yun kalimot. Ang imungan, tuan nas listahan sa bagong presidente. Ikaw mo'y naghimo ug mao'y nag-establisar sa Leyte. Sabot na sa Bohol. Kay gitawag kag
prinsipe sa Shabu sa Visayas. Kumpleto na sila sa info bahin ni Moen. Kung ako pa nimo, biya na lang sa Pilipinas. Larga ngadtos layong nasod, mintras may panahon pa. Dito layong nasod, safety ka dito. Mauna niya akong lakaw karon, Franny. Diretso na ni. Ipaandam na akong tanan kong gikinahanglan. Lakip na nga akong mga tinikom. Maura ba ka nang imong tuyo? Pagsusin ako kung say ako mga plano? Biya sa Pilipinas, Win. Maura ni bugtong paagi. Niya ko aron pahibawon ka. Late na kinin akong nahibawan kay busy kaayo nga itong mga pulis sa pag-uban-uban kunuhay sa mga raid nga nahitabo karon dinhi. Ang tinuod lang, gipangilugan ang atong mga pulis sa nahitabo. Way panaganang gipamatay ang mga tao sa livelihood. Nagsugod na ang pagpanilhig sa bag-ong presidente. Bisan na wa pa gani siya makalingkod. Busa, nagpasabot nga naninuod kyud siya, Win. You mean business, Franny? Ikaduhang toyo, nako ni mo, Win. Late ang pahibaw nga gihaya na si Victor sa iyang mansyon. Ang pulisab ang mipatay niya. Nadakpan sab. Nag-anam og kadaghan ang mga tao nga mulig-on sa mga ebidensya batok nato, Win. Ilubong na yun siya, ugma. O ikatulo na kong tuyo ni Moen. Nahibawa na kung hain magtago ang hipis kapulisan na kumpare ni Victor. Nga magdawatan sab nimo og budget. Buhi pa di ay? Karon siya mo surrender, Win. Uy, delikado ta. Mao nga unhan na mo ang mga kapulisan nga mosundo niya. Nakatultol magha mo. Nakatultol kayo. Unsa man. Unihang mga polis. O patya ang ilang hepe. Gitawag ka nila, Franny. Ato na be, Win. Ay kalimot. Malapolapo ko. Inigbiya ninyo, mosunod sa kuglakaw. Ato ko sa open. Amping, Win. Pero safety ka kaya dito. Lig-on kayo ang mga sandiganan sa upon. Ang iyan kayo mo sa police uniform nga inyong gisulob da, Franny? Full battle gear pa. Jeng! Ngano, Franny? Ipapuok ang gasolindador, be. Basi baonhan ta nila. Paingon na sa dito ang mga pulis. Kaniharon ng permanenteng puok ang gasolindador, Fran! Basta, kita gyud ang makaunas pag-abot sa nahimutangan sa hipe. Kamingaw sa palibot, doktora. Katapusan na akong pagtunog ning dapita. Ay, ayaw yung taon ko ibuwag day Emilin, ha? Ikuyog ko kamang duha. Tansing, masagot ka? Salamat kaayo, doktora. Dili na ako kabiyaan ang basura. Para na ako, dako na kaayo og kalabutan ang maong dapit. Ay, day Emilin. Hain ka. Hello? Hain ka. Chris? Kaya ako. Chris? Chris, salamat niya ka. Tana sa suot. Emilin. Ayoko bali-bali, please.
Ayaw pagilak. Dili na ko kapugan ng kalipay, Chris. Tungod kay nalipay kaayo ko. Niya karisab na ako. Love me. Love me, Chris. Emily. May text ang kauban sa musungko din si Piching. Nagpadoon na sila din. Paganda mo. Tara. Ipli ang uban. Katungo mag-uniform. Ipli lang. Pinsa mo! Mga polis, kuhaon na namang hipi. Kami ay nagsundo diya. Kinsa ka? Captain Ramos. Kariyot, Kapten. Ayaw paglangay, delikado panahon. Pagdali! Paibaw sa na ako si Sir, Kapten. Ikaw ba? Diin magkanang Captain Ramos. Sa atong pulis nga kauban nila ni Captain Ramos nga maway mo sundo din sa hipi. Ay. Dugay ay. Nagdagan pa yung diniski. Yan na. Okay. Ready. Pagpapalala na ko, Sir. Captain Ramos. Naari siya. Ready na siya ang uban ninyo. Pati yung tanan! Hipi! Traidor ka! Hipi! Traidor ka! Ayaw, Captain Ramos! Musurrender ko! Captain Ramos ay mo tabaghan! Hotdon! Hotdon! Dinhi ka lang una, Captain Ramos. Kami lang una ang manaog. Dinhi ka lang sa kiran, ha? Murag lain ako paminaw sa palibot, ha? Go, Sarinto, go! Abierto man ang gate. Lain ka na! Sarge! Daan pag ito! Take cover! Take cover! Nagpasan ang mga patay sa sun! Kisong ang hipi! Naunahan ta, Captain. Oh, Sarge. Puwerteng patayas hipi. Naguba ang lawas. Koneksyon sa droga sa miyan ni Sarge. Yes, Captain. So, ingon na sila ni Ine kadesidido, ha? Magpatay o magpakamatay. Silang mga drug lords. Musukol sila sa kideklarang nagguba sa droga sa bagong presidente. Salamat, mahal ko. Salamat. Oh, may barog ka. Di sa loob di magbalik ang imong karasones. Wala kang karasap? Lam ka giho na una samtang nag-ilis. Oh, mula ka karasap. Ugo ako mahibaw, kanusta ka mo balik. Kanusta nasab ka makita pag-usap. Ngara ko sa palibot. Sa imong palibot.
Ugma, ilubong na imong amahan. Nagyapon ko si mong palibot. Mulagaw ka na? Timan niya ako mahal. Ayaw kalimti. Usaon niya sa moabot ng mga higayon. Kung unsay nasugdan sa makaluluoing bata nga basurero kaniadto. Maugyapon nimo makita nga padayon ang iyang nasugdan kung asa man siya paingon. Kung asa sangko ang iyang pagdinakan. Mahal, kanas amang kumutapos din akong paghilak. Kung mahunong na akong pagdinagan. Kung moabot na ang akong sangkuan. Mahal ka na ako, Emeline. Mahal ka kay Salamat sa imong pagtabang nako, Tansi. Ayon ang pasalamat ng Teriya. Sa ato pa, mao na nang daduno ninyo ugma. Humasalubong ni Sir Victor. Oo. O kining uban nga mga butang, ibili na ni dinhi. Ay, ipabili ni Day Emeline. Hala, kaanugon. Kuto sa imong magustuhan, Tansing, imuha na. Kuto sa imong magustuhan, kuha ah. Nang Teriya, nang. Dali. Tabangat na kapag panghipos sa mga butang nga imong magustuhan, Tansi. Dali na. Salamat ninyo ng Teriya. Daghan kayong salamat. Nagsalig ka lang yun. Na din napita ikay hawad og ligon kayo ng imong sandiganan. Niya ka. Nagsighingos og suyo pa ng asos impyerno. Aso sa impyerno, ha? Lami naman gani kayo ang aso sa impyerno. Unsa na kalami ang kayo sa impyerno? Oh. Sayo na mong nakalusot sa mga checkpoints, paingon din sa Opon. Frani? Mahurot pagdayon ang mga bunga sa asim. Asim? Oh. Sa man ang asim nga buto mong ipasabot, Bago pa ganin atong gilitok ang asim, aso sa impyerno. Naunsa ka ba? Frani, maayo kagad kayo magitag termino, da? Wa pa mahurot ang mga hilom nga sakop sa kapulisan nga bunga sa asim. Gipalusot mi nga wa gyoy problema. Kamusta ang inyong lakaw sa hipi? Wa na problema, Win. Wow! Yes! Hurot silang tanan. Una ming naabot sa lugar. Naibaw ko, mura na lang og nanginhas ang tinuod nga musungko sa hipi. Wow! Wow, pagani makalingkod sa Malacanang katong nakadaog pagka-presidenteng animal. Ha! Kada adlaw dunagay mga patay ug ang nangamatay mga bunga sa asim.
Por mapagani siya sa iya mga kabinete. Ano? Nagpadayo ng pinatsyanay. Franny! Oh, Win. Franny! Kung sugo ni mo, Win. Si Emeline ka, no? Dugay na ba ako nagplano ng bayhana, Win? Dugay na. Ugma, ilubong nato ang akong amahan. Nga sama sa akong inahan, kita-kita lang gihapon ang mutambong. Tungod sa ilang nahibawan, naglikay sila ng teriya. Nahibawan na ang katarungan nga no. Wa kay apil ko doon sa may binuhatan sa imong ginikanan. Apan, dili sab kalikayan nga bation nimo ang kauwaw day Emeline. Apan sagdi lang, ni aman mi si Tansing. Doktora! Day Emeline, gikulbaan man dayon ko day. Uy, Ablihan ako ang gate. at kami na lang duha si Tansing ang moabli sa gate day. Bitaw, doktora. Bitaw, doktora. Tanan ng teriya. Dali. Tanawon ko kamong duha. Tana, Tansing. Nang teriya. Nganong gikuptan man ni mo akong kamot ng teriya. Kabugnaw ni mong kamot, Tansing. Uy, ang imo sa daing kamot, bugnaw man. Ni natatubangan sa kahit ng teriya. Sangpita, Tansing. Ikaw lang sangpit ng teriya. Ikaw lang. Nga, ha? Ako may imong pasangpito na bugnaw kay kong tingog. Hinay kong tingog. Na, mas hinay makugtingog nang. Hinay makugtingog. Pangutan na niya, Kinsa. Kinsa na? Sargento Bitugo. Sargento Pitugo di ay, doktora. Day Emeline. Ay, maayong gabi, Sargento. Naunsa naman taon-taan ni, uy. Bihin niyo doha. Dang, doktora. Good evening, Sarge. Suot palihog. Salamat, doktora. Upat na mabilis sa gawa sa gate. Oh, Sarge. Kami ang patra, Sarge. Okay. Tami, Mike. Diritong tusod. Oh, Sarge. Ay, salamat. May mga pulis na di ay. Salamat ninyo, sir. Kuan, doktora. May sugyot ko sa mong acting station commander nga kinahanglang butangan o mga pulis kini mansyon. O may volunteer ko nga ako may mga naiuguban nyo din samtang gihaya pang imong amahan. Excuse una, Sargento, ha? Day Emeline. Idadaan mo na mo kape o makaon-kaon, sir. Salamat. Dagan kayong salamat, Teriya. Ay, way sa pa yan, sir. Doktora, hatansad na ko ang mga pulis nga to sa gawa sa gate, ha? Salamat niyo, Tansing. Nang teriya. Ay, sige, Tansing. Excuse. Nakasabot ko kung unsa ka peligro o kadelikado ang panahon karon, Sarge. Ma-radyo o ma-telebisyon. Matag-adlaw na yung mga matay, doktora. Usa ni sa mga platapormas bagong napili nga pamuno nasod sa Pilipinas karon. Mao kini ang nagunang sangad o panumpa sa bagong pangulo. Kamahatagan niya unang pagtagad kini nagunang problema sa atong nasod.
Ang mikuyanap na pag-ayong makamatay ang drugas, nga matud pas mga tigamit niini, dako kuno og kabahin silang kinabuhi. Tinuod man o dili, pero ang mga kinabuhi nga nagdepende nining yawanon nga drugas, nahimo ng cycle kung tuyok-tuyok sa dali nilang kamatayon. Usa na nining ako mga ginikanan, Sarge. Usa sila sa mga responsable sa maong problema. May mga sama sa mong ginikanan, doktora. Mga big-time drug lords nga tinudon o dili ang ilang pag-surrender. Kinasing-kasing o pagpagkaruningnon nga sila mi-surrender. Luwas sila sa kamatayon kay mi-surrender man. Pagkatuwa, mga matay yun sila. Kailangan sila sa nasulog sa katawhan. Busa, angay silang pamatsyon. Apan, duha ka klase ang kamatayon na mahitabo ni mga tawhana. Pinagi sa duha usab ka klase sa mapatay nila. Una, mga drug lords nga nangamatay o mamatay sila. Tungod kay nagtuo nga makasugakod o nagtuo sila nga kaya nila sa mga piste nga mga drug lords. Kadto mga demonyong drug lords nga nagtuo nga kaya ang mga putawng kamot karon sa bagong pangulo, nga mupusgay nila mga drug lords nga mga sakop ni Satanas. Tinudon gyud sila, doktora. Wa magkumid sa bagong pangulo. Mademonyo o mayawa nga drug lords kadto mga pusers, kadto mga tigamit. Tinudon sila. Wa magduwa-duwa, wa magkumidya, ini mao mga demonyo ang bagong pangulo sa Pilipinas karon. Mao katong unang klase sa kamatayon nga mahitabo nini mga dangan sa katawhan ug sa atong naso, doktora. Ay ikaduha ang klase sa kamatayon nga mahitabo nini mga piste nga mga drug lords. Una yun sila sa pagpatay sa samara sa nila mga piste nga mga drug lords, bisan maamong pagkato mga inosente o kway labot. O ang dakdakan sa pasangil, maong mga naninuod nga mga alagad sa balaod. O kinasing-kasing nga mipasan sa makamatayang misyon tun kay mitabang sa bagong presidente. Aron dugmukon kining dako ug midako ng maayong problema sa drugas dinis Pilipinas. Sargento. Maayo lagi unta kung makaayo pas panglawas ug sa utok sa tao kining ilang gipakuyanap nga drugas sa tibok nasod. Pero makaapekto sa una-una ug labaw sa tanan, makaguba sa utok sa tao. Ambot ba? Naibaw man tani sila nga mao kini bubitad nila ngadto sila mga lupnganan. Pero nagpadayon gyapon sa paggamit ining aso sa impyerno. Sa mas nahitabo sa mga ginikanan, namatay sila sa mga kamot sa samar usab kanila og interes. Gipatay sila sa samar usab nila mga drug lords. Dili buot ang sama nilang interes. Ngay panugan sila sa mga ginikanan nga misurrender na unta. Ang tinuod, Sarge, huwag ko masakiti sa midangat nila. Tungod kinahibaon naman ako kung unsa day sila. Ang akong kisakitan pag-ayo kay dako sila og natampo sa pagguba sa kaugmaon sa mga batanon. Labaw sa tanan dako silang natampo aron maalaot ang mga kinabuhi sa mga tao nga nagdepende silang yawan o
Anugon kayo nga sayong gipatay ang imong amahan. Usa unta sa gilauman nga matuhog-tuhog ang uban ng mga drug lords nga mga sakop sa yawa. Ang isab nila ang kamatayon. Bisan nibaw na sila kung sa'y mahitabo sa katawhan nga may ilang gidani ug nadani sa yawan o nilang pinuhatan. Tungod kay sila mga sakop sa yawa. Mga sakop ni Satanas. Nagpadayon og magpadayon gyapon sa makamatay ug sa impernohanon nilang mga buhat. Apan kini mga tandem sa motorsiklo, Sargento. Sultihan ka na mo, doktora. Mga tao o sinuhuran na usap sila sa mga drug lords. Kinahanglan nga siguro nila patay katong duna ni daghang naibawan patok kini mga drug lords. Busa. Kini mo mga drug lords mimando usap nga pamacho nila kini mga tawhana. Kay siguro man yun nga ipanugaan kini sila sa gayong musurrender na sila. O ka madakpang buhi kini mga tao nga nasuhito na kay silang pagpamaagi. Sila mga binuhatan isip mga drug lords. Naan karon kinsa pa may mutugan nila nga naunhan naman sila. Naunhan na nila ang tarong nga mga alagad sa balaod ug sa katawhan mismo. Ang ubang mga kapulisan, Sargento. Dili na nga ipangutana ang sektor sa kapulisan. May mga maayo buutan. Labi na katong mahadlukon sa Diyos. Apan ko doon ay mahadlukon sa Ginoo. Doon na sa mga pulis nga dili lang kay nakigbarkada pero nakigkumpare pa yun ni Satanas. Tanaw o sanitabo sa mong hipi. Mi surrender. Kana kay mi surrender o admitido kay siya nga apil sa kalihukan sa drugas. Pero way swerte kaapil siya sa usa o sa duha ka klases kamatayon nga bago na kong gisulti ni mo, doktora. Karon magkasalig ka sa sektor sa kapulisan. Karon magkasalig ka pa ka na ang tanang magbabalaod, ang tanang mga opisyal sa gobyerno, silang tanan mga putli kunuhay. Tungod kay duga na nga gipractice ang gitawag nga narco-politics. Dugay na. Usaw-usab nis gubon o pulbuson sa bagong presidente. Kay tungod niini, midaghan ang protector sa drugas. Drugas, drug lords, posers, mga addicts, mga politiko na protector sa drugas, mga alagad kunay sa balaod, nga mauntay tigpanalipod sa nasod o sa katawan, pero mauna hinuon ang tigpanalipod sa mga sakop ni Satanas. Mga korap nga mga opisyal sa nasod. Mao kini sila may anam-anam og dangdang sa mga kalag sa katawhan ngadto sa lawod sa kalayo sa impyerno. Angay gani na itong pasalamatan. Nga sa katapusan, doon na tayo pangu sa nasod nga taga Davao. Pila na ka mga pangu ang milabay sa Pilipinas. Nadtong panahon nga nagsugod na og tubo kini makamatayang drugas sa Pilipinas. Unsa man? Matinud-anon ba sila sa pagsumpo niini?
Laing pango nga may labay na usab. Pero mitinuod ba sila sa pagsumpo nini aron patyon ang drugas nga iya ni Satanas? Wa. Milipang hinuon ug mitambo kini pag-ayo. Pinagis pagkultibar sa mga sakop sa yawa. Nara, pare. Naibaw ko. Mauna ni motora. Kapoy! May kapoy. May kapoy ay. Kapoy good. Kuan, kiyawan ako ba? Primero kong labay sa mansion ni Victor ba? Nagkasulis ko. Nagsulob ko ang helmet. Ang di ko ilhan. Hidar akong dagan. Ug nagtarag ko ako. May usa ka pulis patrol car nga nagparking sa gawa sa gate sa mansion. Apling pultahan sa front jet sa patrol car. Napati na akong radyo nga may usa ka pulis na kanyang hayang sa front seat. Ug doon ay tulong nga nagbarog-barog sa dool. Dool yung skate. May hunong ko sunahan. Layo-layo sa mansion. Ug gihubon akong kakasulis. Ug nagpalda ko aron inong babae ko. Tayo nibalik ko sa aki. Nibalik ko sa mansion. Confirm na ko, Franny. Usa ka police patrol car nga may usa ka police na kayang hayang sa front seat o tulog ka lang police usab nga nasa tubangan sa gate yun mismo sa mansion ni Victor. Ibantayag pa nga police ang mansion. Thank you. Thank you, Charles. Thank you. Unsa man? Mulakaw na ka? Angang! Mangusam ko dili. Nagkanap pag-istorya na to eh. Bibibihatakin ako, Bikay. Busipat ako. Duhara ka lang uwa na ko maghingos-hingos lang siya muna. Di kaya ako. Limot siya ko sa lami ng busya. Okay. Abi! Bon! Atake! Oh, nalasbuli niya. Wow! Wow! Franny! Salamat kayo, Franny, ha? Salamat kayo ni. Unong na Charles, oy. Makamatay ra ba ginang siya ko? Kamatay ba eh? Abay! Nagmatay ko taon. Muras ka correct na. Sino eh? Panurinder na mo eh. Kaya mga poster na ba mo? Pitoy, kumidyarto nga ko eh. Pero, ako nagtambag ninyo, hunong na mo eh. Kaya niya ay umaabot ka presidente ay. Tingalig, boro ni mo tapos yung kinabuhi. Ubay-ubay na ba ng mga natipig ng mga drug lords, mga poser, mga adik. Sabi to? Accidental firing to? Dili to accidental. Charles. Para imog itong butuha. Siya tayo pa niyo sabat raso na ko ni mo. Bantu kayo. Di ko ni mo kapuslan. Siya Litoy. Ani! Itabon ang papel sa dughan ni Charles. Kanang maklaro ang nakasuwat. Pusher ko. Adik ko. Kira, Franny. Naratingali kayo ni. Tawagan na sila. Iplastada na to ang plano sa mansyon. Parehas na gibati Sarge. Parehas na ughubad sa hitabo karon. Subok yung kaing palandungon ang nahitabo nining nasura ug sayang katawhan. Kung kani ato pagkakon mauna-unta siya ang na presidente sa taong nasod. Tingali, dili maingon di ini kaalaot ang Pilipinas. Matulungan siya, doktora.
Kini nabili ang mga adlaws kong kinabuhi. Ialagad ko ni ngadto sa gobyerno. Nga ngay ng alagaran tungod din ng tao gikan sa Davao. Para nako, plano sa Ginoo. Plano sa Diyos. Pila na kagabi nga huwag kay mayong bahuay, doktora. Bahuay sa? Kami lay bahala din eh. Total, ugma. Ilubong naman ang imong amahan. Salamat, Sarge. Paningkamutan ako nga makapiyong-piyong bisan makadiyot lang. Nang Tirya, Day! Doktora! ipalihog ko. Day. Kami na hipos, Laki pusab ka mo, Tirya. Pamahuay mo. Kami na'y bahala sa palibot. Ay, salamat in town, sir. Bugat na kay among mga mata. Bisan gamay lang kod. Basta makapahuay-pahuay lang ta. Musakan ako sa taas, Sarge. Salamat. Pamahuay daw niya mo ng Tirya. Tansing. Oo, Day. Diligid siya na ako makontak. Apan bisan pa nining tanan. Nga dili ko na siya mabadlong og masanta sa iyong buhaton. Guilty ang akong kahag. Tungod kikipasagdan ko na siya sa iyong buhaton. Ang pagpamatay sa mga tao nga mairesponsable sa mga panghitabo sa nasod ug katawhan. Unsa man kay mapaabot na mong duha sa unahan. Huwag nahibaw ko doon sa hitabo sa umaabot. Ginooray bugtog na sayot. Hain ka. Hain ka karon, Chris. Mauna ng linyaha, Litoy. Mauna ka ng linyaha ang konektado sa mansyon ni Victor. Okay, Freddy. Saka, ug putla ang kutay sa kuryente nga konektado sa mansyon. Oh, Freddy. Ugma, human sa lubong ni Sir Victor. Dili na mi mamalik dinhi sa mansyon. Biyaan na kininamo ni Day Emilyn, Tadsi. Oh. Hangtod karon, maglisod gyud ko pagtuo nga ingon ba di ay ni ato sila si Ma'am Rodora o si Sir Victor. Oh. Milanat una og dugaing panahon una sila mahibawi. Oh. Kung dili pa si Chris, dili gyud unta sila mahibawan nga mga drug lord di ay sila. Oh. Time para be. Natog na ka, Tansi? Oh. Ay, mitubag pero natog na di ay. Oh. Hala, kangit-ngit! Burn out! Brown out? Tansing, ngit-ngit kaayo! Lakip ang silingan. Ngit-ngit sab. Brown out yun. Doktora, Sarge? may ka na kay flashlight. May kaugali yung generator ang mansyon, Sarge. Pero dili ko makamaong mo paandar. Doon ako ikaw ba mga pulis? Mekaniko usap siya. Sa'yo na kaing tultulon, Sarge. Natupad sa dakong garayan sa mga sakyanan. Tala, tultulan ka mo. Dini ka man. Ayaw paglakaw. Nagkatultul ko sa krayan. Pandaro na mo ang generator. Sige, Sarge. Salamat. Sige, dini ka lang yun, ha? Kung makabatik ka ganig buto, tago og mayo. Ha? Nagtuda ko yung brown out, tada.
Ayaw kalimot. Kung magkabati kag buto-buto, nagpasabot ka na nga. Paagi kini nila ang brownout. Ginoo ko? Doktora? Oo, Sarge. Pero sila si Tansing Nangteria. Pasako na ko sila din eh. Nagkasalamat, Sarge. Kabalik ko, nakaayok ko sa basura, Dong Chris. Gimingaw naman yun ko sa basura, oy. Agdalang ka ninyo palihog NCTI. Hapit na ni Mahuman. Magmalinaw na niya ang basura. Lakip ka mo mga mulupyo sa basura. Ay, kadaghan nagyod sa mga hitabo. Wa mahinayon ang pag-abli sa gamayng hospital dito sa basura kay namatay man si Samboy. Ug ang kamatayon sa ginikanan sa doktora. O karon kining imong pagtago-tago. Ay, apandong Chris, kung ato ka lang ka mutago sa mansyon nila ni doktora o maduol ka pa niya. Pinangita ko sa balaod NCTI. Gawas pa sab, nasuta o na siguro na ako nga luwas si Emeline. Tungkol kay paglabay na ako sa mansyon ganina, may mga pulis na nagbantay sa sud o gawas sa mansyon. Oo, tawgan na lang siya sa cellphone. Maupay pag-charge na ko sa cellphone NC. Karong taon-taon, magamit na tingali akong cellphone. Nga do, Sarge? Naman mo yung flashlight. Gamitan ninyo. Sa kabustaas, adtuan nyo si doktora. Pag-ipon mong tusi ang kwarto. Hala, nga naman di ay. Ayaw na pangutana, Tansing. Sige na. Manakantas taas. Dali! Kamo, Sarge? Pandaro na mo ang generator sa mansyon. Sige na, liwag na mo! O sige, dialang mo saya ha. Ay mo pabiya diya. Diha lang yun mo. Ariw na ko sa gawas sa bakuli. Aron pandaro na mo ang generator. Yes, boss. Yes, sir. Gate. Gate. This is Inor. Come in. Gate. Gate. This is Inor. Come in, over. Oh, may nanubag. Abierto naman ang gate. Kung nanood sila, magpahibaon ta. Pero, wasap sila sa sud. Bakuli? Bakuli? Hain mo! Pandaro na to ang generator. Bakuli! Oh. Patay na silang niya sa gawas. Daan pagyug ko. Gisunga mansyon. Magpabuto ko. HQ. Gisunga mansyon, Victor. HQ. Excuse imong baga. Mga buto. Dili ka po makontak si Chris. Teksan ako siya. May barog ka man, Chris. Mulakaw ka na ba, Dong? Magamit na tingali ang cellphone nga akong gi-charge NCTI. Uy, naakabay kontakon. Gikulbaan ko. Akong kontakon sa Emeline. Wala ko makabati sa tingog sa Sargento. Nagpasabot kami daw tang nahitabo sa mga pulis. Pulis pa ang nanuktok. Nagpahibaon daw sila. Nga sila mo ang nuktok. Doktora! Magpadool ko sa putahan.
Doktora Emeline? Hinuog ko. Ablihi ang bultahan. Gihurot na mong patay ang mga pulis. Iasab na mo sila si Tiria o kining Tansing. Bayan ako kini cellphone ilaw mo sa kama. Hello, Emeline! Gion na ni ba, Don Chris? Oo, Insi. Kusog kayong kuba, Insi. Uy, Si Emeline. may text na ang doktora. Ay, unsa man ko no balihog. Ay, gikulbaan ka na ba ka? Ay, ganong nagandam ka man, hadong. Ato na ko, Insi. Chris! Chris! Ay, Chris! Wala siya mapinaw. Doon na nasabkahay na hitapo. Unsa man ka? Kinsa man ka? Ngit kita ang paksyon. Miligdas ang mga pulis din sa gawas. Abierto ang gate. Mga patay na sa mga pulis kaniya sa sud. Naku pa ang puntahan sa kwarto ni Emeline. Nagsigabang paslay sa upos. Gilabay ko niya yung cellphone sa ilaw sa kama. Asahan ko kining kama. Dara. Gidakit sila ni Prani. Mga flashlight. Ilang na iwagan. Dili! Dili! Wa na yun nila makita pa si Crisanto. Igo na lang sa pagtanaw ang bag-o miabot ng mga pulis sa patayng lawas na ni Sargento Pituco uban sa haya ni Victor o ang ginagdakan niya mo'y nagbuhat sa ingon o gihapon si Chris. Gawas na, Dok. Kalma lang, good. Emeline. Wa man gani ka na mo nga pusa kay nagpakita ka manggod og kabuutan. Dili parehas ni Tiria og Tansing nga patuyang nagpangauras. Gusto na ko silang makita. Magkakita ay ragyapon mo. Ambi mo cellphone. Kay basig may gitawag ka o gitiksan aron may mo rescue ninyo. Wa ko'y cellphone. Aw, may kapan ako ang sapak og nindot kay nimong lawas kung dili nimo ihatag ang imong cellphone. Wa ko'y cellphone. Lakip ang kinasintruhan sa imong lawas, akong hikapon. Kay basig na ani mo isok-sok ang imong cellphone. Nanarigag balita. Tugura ba kay ko, Franny? Sorry kayo, nag-una-una kong hikap sayang nindot ug lami kanyang lawas, Win.
Lakip na ang labing importante nga bahin sa iyang lawas. Kay basin og didto ni isuksok ay ang cellphone. Wag di siya dang cellphone. Kinsa! Ang imong gisugo namo nga dagiton. Oh, Si Emeline. imong gikapagaya! Kaplanggod. Pero nindot ginuntang hinulon nga murag maghinol kag pitsas nga bunguton. Lagi ha? Nanay mo ipagandoy. Banatig maayo. Ay, patay. Patay na ko sa lamin ni Franny. Sige. Gipyaan ko nila. Wa mapila ko dughan niyang lain cellphone. Chris! Mulaga ko karong udto, Franny. Mubiya na ko din sa Pilipinas. Di na mabante ka ng midaog pagka-presidente. Daghan na ang gibatig kahadlok og kalisang. Kani adto daghan ang nangandak. Daghan pa ang nagpost sa Facebook og mga pictures nga may lungon o gibutangan pa og iyangan. Kani adto daghan ang nagbahad nga dili pa makalingkod pagka-presidente kanang tawhana, mamatay na siya. Ug usa na ko smibahad niya. Apan lakip ko. Lakip ko. Naglutlada ug kahadlok niya ng tawhana. Murag nangandam sila. Bugala sa isla! Bugala sa isla! Nangandam gid sila. Nakugang nako sa bagong balita. Balita nga sudah dawat. Nalakip ang mayor na kong uyuan sa Leyte. Misurrender! Sigurado na kayong masud sa taro. Ini Franny. Masud ko sa taro! Sigurado magid ka kang makalarga ka. Sigurado na Franny. Ako ade. Maniguro sa buka ako, Win. Oh, mularga ka na? Masig makalimtan ko nimo ha? Kanang medium nga gidakon sa bag. Kanang kwarta ang sodi ana. Imuha na Franny. Pasalamat nako tiadib. Sa maayo ng pag-alagad garin ako. Labi na karon nga nadagit gid mo si Emeline. Salamat sa imong kaayo og pag-ila nako, Win. Dili na nako kalimtan. Dili kasabda ko kalimtan, Franny. Win, Franny, kung dili gud mahalin sa pagkakaroon ka ng presidentiha, pero dako kog pagtuo, maglisod sa pagtiwas sa yan termino. Patay gud ang tawhana. Kung temprano siyang mamatay, balik yun sa Pilipinas, ha? Aron kita na ang maghari sa drugas din, eh. Hala na mo din, eh. Kaya ka mo may mahibilin, Franny. O, sige na. Dagdagan ng oras. Sige, maligo na ko. Maligo na ko, Franny. Maligo na ko. Litoy! Udoy! Franny! Naaman mo diha, ha? Sabi mo, bantayin ninyo si Emeline! Opo, aga, ay! Likod ni Frank! Misamo ka grabe ang akong pag-imagine ni Emeline. Makabuang lagi ng akong imahinasyon ni Emeline. Karoon ka lang! Emeline, karoon ka lang.
lahing itabo kagabi sa duha ka managlahing dapit sa Dakbayan, tulo ang patay nga gituo ang mga drug pushers atol sa raid nga gihimo sa kapulisan. Sa gunso na kayo nita. Matod pa, way pubanagana ug way ko kahadlok nga namusila ang mga suspesadong pushers ngadto sa mga pulis. May bahos ang mga tinugyanan ug diha-diha patay ang tulo ka mga drug pushers. Samtang laing duha ang napatay nga gituo ang riding in tandem sa kapulisan atol sa gihimong checkpoint. Dihang sintahon na unta ang duha sa kapulisan. Miibot na hinoon sa ilang mga armas ug unang namusil sa mga pulis ug maoy naingna sa kamatayon sa usa ka pulis. Apan diha-diha patay usab dayon ang duha ka suspetsadong kriminal. Samtang sa laing bahin, inyo na usab karong makita ang hulagway sa numero 1 wanted nga kriminal sa Dakbayan. Si Chris nga naila nga basurero. Bisuod sa mansyon ni Victor o gihurot sa pagpamatay ang mga kapulisan nga nagbantay sa haya o sa mansyon ni Victor. Personal nga naabtan sa responding kapulisan ang basurero apan abtik kining nakaikyas ug wa na makita sa kapulisan. Gituan usab nga nagdagit sa basurero si Doktora Emily. Maunay imong bago, Chris. Nagteriya. Dili na to ablihan. Dali, Tansi. Dali. Bahala na. Dili na to ablihan. Di man mo mga bli. Imong tuyo. Imong tuyo sa tanas. Ha? Kinira si Tansing ang akong toyo, Tirya. Ako lang siyang idehin. Dali. Ayaw siya di ka pa. Ikaw, nanak ka. Hoy! Husto na, Tirya! Husto na ba? Da! Unsa tong buto? Unsa ka tong buto? Patay na ida nga babae mo, Usman! Unsa? Magkalagot, Win. Urang nangigi nga mag-date, Miss Tansy. Gusto aning tiguwa nga siya mo'y akong unahon og date. Namukos yun. Nangauras pa. Kay siya lagi magpauna kay kang Tansing. Kalami aning Tansing, kabusok aning Tansing, Siya gi akong unahon. Natiguwang man siya. Nagluod-luod lang. Ginulitan ko na yun ang agtang o gipabutan. Patay! Abi na kong unsa. Sige na. Isa ka na sa pambot kay patay o gilabay sa slaud. Lihok na yun mo! Win. Oh, mabay pagkuman ako gligo, Franny. Nakita ka bitaw, nakatapis kong tualya. Isprehan ako ang akong buhok, unta. Hasta ang akong lawas. Pero, may nabate kong buto. Ha! Abi ba na akong unsa? Numero 1 wanted si Chris, Win. Asam rin sa paingon. Asam rin sa sangko, Franny. Piragot. Bido. Guwapa mga gidiay ni Tansing. Murag munika sa hapon. Enjoy sa imong munikang hapon, Franny. Sige. Hoy! Mura ko
Munyikas hapon. Nakabati sa kuan ng munyikas hapon. Dali, be, dali. Dali, munyikas hapon. Hi. Sorry. Madisturbo ka gyud nako, Emeline. Sorry. Ni anak ko ang iyawi ining kwartuha mao nga maapli gyud ay nako ang maong prutahan nga gilak. Ikaw si Sherwin? Yes. Hikti ninyo ang duha niya kakamot o duha niya katil. Buhay ito ninyo! Sige. Igain siya ninyo o pinahayang sa kama. Inadupa nga igain ang duha niya ka mga kamot. Ika-isab nga pinabuwag ang duha nga ka paa. Gana. Buka. Buka ka naghayang diya sa kama. Oh. Mituto pag yun ng doktor ang mga animala mo! Sorry. Gas! Panggawas mo! Hindi ito guys yung tanahon, men. Happy Sunday, men! Gusto yun sila na. Gusto si Franny. Labihan yun ay di mo dinuta, doktora. Nagkipa, naginain ng duha di mo kabukton. Hindi buwag nagagaid gihapon ang duha mo kabagatiil. Ug nagbuwag sab ang duha mo ka mga paa. Kaanindo. Nindot ka na kayong tanaw anang imong posisyon, Evelyn. Paborito kayo na ko na binuha. Oh, alam kong mag-init-init. Unya, manggahi ang akong mga kauduran o mga kaugatan. Labi na. Bawa ka na sabot kung ipasabot. Mo na yung ipangita. Tuay hinoong o. Sige. Dito sa payag sa pangpang, tampi sa dagat.
Wa ka na tingog-tingog, ha? Grabe problema nga gihatag ang imong amahan nga rinako, Emeline. Hakog kayo si Victor. Gusto niya nga siya mo ay mudominar sa tibuok Visayas. Og ako ang Leyte. Ako ra. Dili na mahimo, oy. Dili yun. Si Sherwin? Leyte ray ipaangkon? Unya ilawang pagyod sa gusto ug mando ni Victor. Kahit mag-u ang imong amahan, aw, kipapatay ko na lang. Labi na nga, misurrender siya. Bagas noon siyang dako. Pero wa ko matagpaw sa iyang kamatayon. Wa. Kay wa man ko matagpaw. Ikaw maoy matingpan sa akong kapungot o kalikot-got sa imong amahan. Kumut-kumuton di ka! Inanay! Inanay! Lambiagan mo! Lambiag yun! Tilawan yun na ko kung unsa kakalami, Emeline! Sige, rinig, Franny! Sirhin na! Huguta sa paning imong kasones, oy. Tansing. Mayawaan yung may mga laki ninyong mga babae. Kay... tuyoon yun ninyong sulob ang piit kayong kasones. Aron mo hulma pag-ayo ang korte sa inyong lawas. Wow. Hubo ng kasonis nimo, Tansing. Anhigod maglaro kung unsa ka kanindot kung mahubo na gyud ang tanan nimo, Tansing. Karon, isunod na kog hubo ang imong t-shirt. Grabe gid kanindot og kalami sa pormas lawas nimo, Tansing. Busko kayo ang duha nimo kadugan. Unya, hiyak kayo ang imong tiyan. Undanon ka og paa. Tang-tang na ang giingon nila nga pansatoy. Pantakip sa tutoy. Natuskig kayong nagparog. Ug kining katapusan akong tangtangon,
mao kining katapusang tabon nga gitabon ubos sa lahom nimong puso, Tansing. Wow! Bantang na kaayo. Ako ka na, Tansing. Ako ka na. Lami ani mong lawas. Tansing. Sorry. Nga gipahuwat ka na akong taod-taod, ha, Emeline? Gunting. Ako ning itabas og hinay-hinay sa imong gisulob, ha? Sugdo na ko og gunting. Dere sa mabos sa imong gisulob, Emeline. Bilib ko nimo. Wa gyud kay reaksyon. Wa mong hilo ang imong kalawasan. Ngahinay kaayo na kung gitabas o gunting ang atubangan sa imong gisulob. Oh, kaliyot, ha? Inayon na ito gunting. Saman, giganahan ka? Gibatik kag kahinam sa kong gibuhat? Imo inoon kong gitutukag maayo. Kamu mo'y tiyan ko ay sa mga sako sa iyawa. Kamu ang mga dagway sa mga sako ni sa talas. Natabas na ako ang atubangan sa imong gisulob. Pero nagpabiling nagtabon gihapon sa atubangan nimong lawas ang natabas ng atubangang bahin sa imong lawas, Evelyn. Ganahan ko. Ganahan ko nga ingon ini ka style, Evelyn. Ganahan ko paigot. Ganahan kong magsinam-hinam. Anam nga kahinam. Karon, ang sunod na kong pagabuhaton, mao ang anam-anam ug hinay na kong walison ang natabas na di mo gisulob sa tumbangang bahin sa imong gisulob, Evelyn. Niya. Unahon ako din sa imong dughan. Oops. Wow. Miss kayo.
kagtugan, Evelyn. Puti pa ngayon kayo. Una na kong kakita nimo. Pagkatumbag ko kang miabot gikan sa Amerika. Nakainomdom ko. Nagparty ko sa iyong mansyon. Bitago lang ko. Aron dili ko mamatikdan nga ikaw ug ikaw ra gyud ug way laid akong kinuntan permi bisan asa ka. Dito magsugod ang grabe kayo na akong desire nimo. Nawalis na tanan gikan sa mong dughan nganhi sa kinaubsan sa imong gisulob. Humana ko makita ang tap-tap niya sa imong dughan. Kipiyong nanako ang akong mga mata. Karon kay nawalis na ba ang tanan? Ibuka ko na ang akong magkabata. Lami agi di ay di mong tanahon. Mamatay na ko sa kalami. Isa nawa pala ko. Tilawi. Kadiyot, ha? Inom sa ko, Evelyn, ha? Inom sa ko. Kapoy na kay pugong. Humano na ako ni Tansing. Kapoy kay pugong. Ibugwak na ako. Kada. Lihok. Demonyo! Satanas! Agay! Maluoy ka. Ayawin ka. Si Ruel. Unsabay maluoy ba? Unsabay ayaw ba? Bino? At putlo na ko ang nagtabon diya sa mong dughan. Ana! Putol na nagtabon sa mong dughan, Emily. Ang sunod na kong tabason, maokining. Kining nagtabon sa imong private part. Wanay tabon. Tibuok lawas, Evelyn. Animal. Kasama pa ining gitapis na kong tualya. Lami kayo kang pagkaplastar. Buwag ang duha mo katiil. Karon, tabunan na nako sa akong lawas sa gibog lawas, Evelyn. Di, tulikan.
Animal! Usa ka to mga buto! Usa ka to mga buto! Drew! Usa ka to mga buto! Emeline, balikot ka din eh. Mugawas na kong kadali. Susiho na ako sa tong mga buto! Salamat, Ginoo. Salamat nga wa sa makasabot nga nagpakuyap-kuyap lang ko. Kisay ko dito! Franny! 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 Will, usa tong buto-buto! Kini siya, oh! Kini! Bantog na! Bantog kay nahuman ang imong toyo! Imo sam gibatay! Namugno man. Nakaangan ko, wa matiwas. Di amoy gipatid-patiran o gibunal-bunalan ko. Aw, gipusilalan ako. Patay na stansing. Oh, onya. Unsa man si Emeline? Win, ha? Barya! Oh. Oh, diya, oy. Nangutahan na lang ko. Unsa man? Humana ka niya? Tapos na magkaktualya. Napadaw na ang tato! Pero nagpabuto ka man! Nagtuo kung natultulan ta din sa basurero! Ay, sus! May gahom yun si Chris kung makatultul o makaabot pa siya din. Sige! Ipalabay gihapon si Tansing sa loud, Franny! Sa ato Kung pa... kay balikan ako sa Emeline! Sa ato pawa kadi ay kasud ni Emeline. Padaw na giunta! Saog sa mukan ka man kayo! Oh. Okay, balik ka dito. Diwasa dito. Dili lagi makatultul si Chris din, he. Kung makatultul man, patay na siyang daan. Okay, lakaw na, Win. Alin ako! Franny! Kasi bago na to! Win, ang butanganas mga dinamita mo yung ulbo. Aksidente to, Win. Aksidente to. Ayaw ka panik. Aksidente na to. Basin dunay na ni Carillo. Franny! Ang butanganan sa mga armas at mga balalasap ang miolbo! Animal! May buto ang mga bala sa budiga! Lain-lain, Franny! Lain-lain! Ingon ka! Di ba gasto ng basurero din eh? Ha? Win! Sibat na, Win! Sibat na! Dili na ni Kumidya! Nakasunod na si Chris! Sige! Ipaandam-daan ang speedboat! Ipaandam-daan ang speedboat! Okay! Kamu tulo! Bantayin niyo si Sir Win! Kinalang safety siya makabiyan din eh! Bantayin! Lain na sa biulbo! Oh! Chris! Unsa kiniga siya! Likon kayo ang pagkagapos. Chris! Dali! Chris! Hilom na. Isulog ni. Pero ikaw? Nagsapog tisod. Dali! Sige, tana. Muna kabiya din eh. No! Dili ko mastugod. Subay din dapita. Safety dia. Sa unahan, may gate kay mong kalutsan og tao. Sirado tong tadaon, pero abri to. Kay dito ko ni Aki. Kinanglang mo gawas gyud ka. Kay sa unahan, tuwa dito sa kinan nga akong gibiyaan. Adto ka busakay dito. Nag-ungot ang yawi sa kinan. Lakaw na! Dili ko masagod ka di kakauban na ako. Patuon na ako.
Kung tuan na kas gawas, lahos ka pulisan. Ipahibaw na kini dapita. Apan ikaw! Magkita tas inyong gipuyan. Isaan, Chris. Isaan. Magkita kita. Oh, Emeline. Sige na, lakaw na. Lakaw na. Tiwasuno na lang ni. Magkita lagi ta. I love you! Si Emeline! Matagay ka si Emeline! Sunod na mo, Sunod na mo, Hay naman si Franny. Wari may baoy! Kamu yang ipas. Oo! Ano ka? Si. Klaro na kayo na si Chris may song din eh. Danghagang ni si Franny. Sige lang ingon. Di ka tulto lang basurero din eh. Kung makasong mang basurero din eh, patay na siyang daan. Buwang! Patay siyang baga. Wa na ang pabuhito na kong lugar. Nagigastuhan ng milyon! Milyon! Pagbalik yun siya! Bahala na mo din eh! Musibata ko din eh sa Pilipinas! Tala! Isa na sa blon! Hagad kong mga sakyanan! Ang mga mahalo ng kidnap ko mga sakyanan! Nahapinog na bungkag! Dili, bahala na mo din eh. Biya na bitaw ko din sa Pilipinas. Tala! Naaranggaman Kate. Makita na din ang gaman Kate. Maluoy mo! Mugabas ko! Magabas ako ninyo! Ano po ngayon? Palabiyon lang naman ni gayon na. Okay. Ikuyog ka naman sa pabiyon din eh. Sorry kayo. Pero himuon ka namang sagang sa mga pulis. Ayaw! Nga, tapos dan pa na mo ang imong katahon! Dali! Halinsay, may pusili ka dyo! Si Chris, siya di ay may wara-wara siyang kumisinyas. Pupadayan ko sa gawas, Chris. Chris. Huwag na siya. Pupadayan ko. Ipanumpa ko ni mo! Katapusan kining gubata ang akong kontra, mao si Chris! Kinahalang usa na mo ni Chris ang mamatay! Ngano, Win? Abi ba na kog mukuyog ka na ko, Franny? Dili, Win. Gisiguro lang ako ang luwas kang makabiya din eh. Kalente lang una kung unsay ni tabo din sa Pilipinas. Labi na sa imong negosyo. Kwarta na! Sayon kaya pa na mo kita ni mo, Win. Tuo lang ako! Tuo lang, Win! Nagdagan siya na paing mo din nato. Hindi. Doon na si Chris. Doon na siya. Bantang kayo si Chris. Syaro. Ya. Sa patay. Uy, patay ba, oy? Wa, may tao! Kunahay, madam! Ay, ala! Sa inyong layo! Ako'y! Matay ka na! Si Chris ang animal!
dancing og nang terya. Hain magkansila. Ang samang kay nahitabo nila. Diyo nagkapi mga buto-buto. Chris! Ay, nang sakit ang kakingo ni Chris. Okay. Yan na kasi mong speedboat, Win. Sigurado mo ka makalarga sa gawas sa nasod. Kung mabagdaan ganin mo sila yung nasod, nga patay na ka na nagpakahiro. Balik din sa Pilipinas. Buhi o na ito pagbalik ang impyerno sa Cebu. Oh. Oh, Franny. Oh. Franny. Usay mo kita naaw sa ibabaw sa pangpang. Basta. Balik na yun kung mamatay na ka na nagpakahiro. Balik, Kidwin! Oh, Franny! Oh! Mubalik yun ko! Mubalik yun ko kung mamatay na ka ng animal nga nagpakahiro! Animal! Buhi pag yun di ay si Chris! Kaya nagsigi pa man ang buto-buto! Tuwa siya si Babaw. Ug ako, niya sa ubos, magsubay sa pangpang. Wa siya magkamaton. Kusgan pa na ako kapagdagan. Aron mag-una ko ni sunahan. Tuwa siya. Manantaw na gikan din ang sakinan nga kiingon ni Chris. Makita lagi ka din ang sakinan. Win! Tanawin! Miaso ang paborito na kong lugar! Win! Panaro na ako speedboat, ha? Hila mo! Gitanapan ako ang nag-gusbat ka paborito kayo na kong damit! Animal! Lagi ang himuanan og sabo! Nabungkag og nasunog! Ngaribot ang drin akong dapita ang mga bag puno sa mga kwarta! Kaya ako ka na hidaan! Dali! Dali! Awin! Yan, Awin! Namingaw na. Animal. Buwiset! Buhi pa si Chris! O sige! Ato na ta! Paandara na ang speedboat! Patay! Nga naman! Animal! Chris! Dili! Nahutan og bala ang magasin sa imong armas! Kining ako Wa pa iban, Chris! Wa iban! Bisan usa ka buok! Kay tanang sud ini! Gitagana ka yun nimo! Para nimo! Motoo ka ba, Ginoo? Ha? Chris! Kay ingnon ka na ko nga pagbuot sa Ginoo kining higayon na! Nga ihatod di mo ang imong kinabuhi nga rin ako! Aron ako gyud! Ako gyud ay ang mutapos di mo! Di mala! Apti ka kayo ha! Buhay kinig akong kabot!
Yes! Kay Patriotica! Nganong magkupot ka bang gyapon ato? Nuwa man ka to'y bala! May abilidad ka. Tanaw na to. Kung makasugakod ka ba sa akong buhaton ni mo, abilidad ha? Ha? May abilidad ka? Ha? May abilidad ka kay nako ha? Di bala ka? Ha? Ha? Nagtuo ka di ay? Nadilig ko ba kamao? Ha? Bukon ako ni imong usa kong kumo. Bukon ko kining imong daw sa kong kumo. Paradis, mga kinabuhi ka nagubat tungod sa inyong kayawa! Mga polis, naibaw na sila. Confirm. Grabe yung pagkasunog maong dapit. Magpaubos ta. Palayo lang ta sa dakong kayo o sa itong kayang aso. Nganong dili ko nimo paduolon, ha? Ha? Ay. Attention! Isulubagan yung mga mas. Shabu Laboratorio na sunog. Duha ka Shabu Laboratorio na sunog. Si Prodigal, nakuha niya si Emeline. Bisa kaya na siya. Bisa kaya na si Franny. Franny!
Tanan kun mihunong pa ko. Alkansi ko sa lihok. Nagkupot na siyang daan siyang armas. Ning higayuna, kinahanglan ako maoy siguro. Ning higayuna, kinahanglan ako maoy dakog bintaha. Ang sunod nga mahitabo, kinahanglan siya ang maalkansi ug ngari nako ang tingob nga ginansya. Magkakayaso. Di sila makaklaro na ako. Pasaylo ako, sir. Ikinahanglan ako ang imong uniforme o ang imong patrol car. Kapito na ako kinig imong uniforme. Bukawas ko din. Naulian na de ka. Ops. Bisag mag-unsa ka pa, di ka gyud makabuhi. Mayo kay nimong pagkagapos. Mas maayo pag magpuyo ka na lang. Pagpuyo! Abi nimo, misamot kag kanindot tungod anang imong gisulog, Emilyn. Magkakita lagi mo karog si Chris! Naunsa ka na? Magkakita mo karon sa basurero. Usa, kalma lang. Kalma lang. Hello? Chris. Kisa ni? Franny, Chris. Naibaw naman ka. Iya si Emilyn ako. Naibaw ko? Luwasa si Emilyn. Luwasa yun si Emilyn. Klaro ba, Chris? Hain ka man karon. Di ara ko sa luyo sa iyong sakyanan. Nagsunod na ko nimo. Naangka sa police patrol car. Oo, Franny. Asa ni mo dadas, Emilyn? Asa na ko dadas si Emilyn? Sunod lang. Sunod lang yun, Chris. Hoy, Emilyn. Usa man makigsulti kas basurero? Pagsulti mo. Chris. Ay ka pala ka. Ay kadlok. Why may tabo ni mo? Nahibaw ko. Chris, I love you. Ay sus! Kahilas ni mong paminahon. Basurero! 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 Wala siya mutubag. Nagtanaw siya na ako, Emilyn. Dagway baya ni Chris! Daanan ni nagdilab sa among pag-abutin eh. Nasunog na din ni dinhi pag-abot ninyo, Captain Ramos, sir?
Klaro nga miulbo na kinadapita. Gituyos pagpabuto ang mga budiga din na maong dapit. Matod pa sa mga istorya sa kauban ni mga pulis, dili pulis ang nabuhat ani. Kung mauna, kinsa man day kap. Dili pulis ang nagbuhat ini. Balikon ako ang pangutana kap. Kinsa man day nagbuhat ani? Miss Santo Pron sa kong nauna. Kinsa sir? Ang basurero. Basurero? Mao ba kinitang hana ang kanunay unod karon sa mga istorya-istorya nga si Chris ang basurero? Maayong udto, balik na sa binhi sa padayon natong ginunta natong panghitabo. Ulahin na nga may abot ang mga kapulisan nga may responde ni mangilngig na usab nga hitabo. Ang nabantog nga resort karon pang masayri na may duha di ay kasyabulab og ang maong resort gihimo lang daing prontahe sa mga pagkamaog sa mga transaksyon sa mga ilegal nga drogas. Maayong pagkabungkag sa maong resort og napasad-pasad sa bisan asang dapit ang mga tao nga apil sa palusot sa drogas. Nasayran nga ang maong resort gipanang-iya ni Sherwin Espinita nga mao'y giilang numero 1 nga supplier sa drogas nga nakit-an na lang pataya sa kaugalingon ni ining speedboat. Gawas sa mga patayng lawas, nagpasad usab ang daghang kwarta sa speedboat, hugot ang pagduda sa mga kapulisan nga padungna sa paglayas kini si Sherwin. Dili mga pulis ang nabungkag sa maong resort, busag ipangutanan nato si Captain Ramos kung kinsa. Way laing gidudahan ang maong pulis sa matud pa niya, usa ka basurero. Usa ka Chris, usa ka basurero nga way kanunay unod sa mga istorya-istorya karon sa atong dakbayan nagbungkag sa maong resort nga gimo camouflage sa duha ka dagkong syabulab. Ang mao gihapong pangutanan nagkanayon, usa ka pagtabang o nakatabang ba kini Crisanto basurero sa suliran sa drogas? Apan nakamatuhuran nagkanayon gihapon. Pinangita gihapon siya sa balaod kay wanted siya sa balaod. Ginoo, bata pa si Chris. Ngagianod sayang pagtago-tago sa basura. Gipakaingon na mo nga sama ra gihapon siya sa mga kabataan nga ang kausapan maura ang pagdako sa kabata ngadto sa mahimon na siyang tao ug ang dangatan sama ra gihapon sa basura. Apan lahi kaayo si Chris. Lahi kaayo siyang pagkabata. Tungod kay mo bati siyang kaluoy sa sama niyang kabus. Yun kaayo. Linghod pa siyang nagsugod og tabang sa mga kabus ug makaluluoy. Nagtubo ug may dako nga may tabang gihapon sa mga kabus ug makaluluoy. O karon siya na ang makaluluoy. Kaniadto siya nagpanan sa basura. Karon ang pangutana, asa man siya paingon? Asa man siya dagan? Asa man siya sangko sa iyang pagtinagan? Ginoo, ayaw itugot nga maalaot ang tao nga mauray mibati o kaluoy namong nagpakabuhi sa basura. Balik ko na ako. Sorry, doktora. Ayaw pa nga yung dispensa. Natural man good nga madamay ka. Bisag imo pa kung ang dili ko mo sugot. Oh? Nagpalahi kasab kunuhay. Daghana mo natakdan ni Chris nga daghag arte. Gusto ko mo saksi sa imong katapusan, Franny. Ang kamatayo ni Chris mo'y imong saksihan, Emeline. Kanang hain si Chris? Wala magsunod ang basurero. Nawa siya sa luyo. Bisag magpakiloy pa ko nimo. Huwag yapon ko mahimo.
kung asa ko ni mo dadon, padayon, Franny. Nahdo ka nga nawaog ka ni si Chris? Mitalaw si Chris. Nagpasabot nga pasagdan ka lang bisag unsay akong buhato nimo. Karon sa atong atuan, Emilyn. Nawa si Chris. Nahadlok og mitalaw ang basurero. Human sa kung tuyo ni mo din hining mingawng warehouse. Mawa lang ko ingon sa usa ka buwa, Emilyn. Ikaw karon ang matingban sa akong kapungot ngalong na ingon nini ang dagan sa akong kahimtang. Nadato na unta ko. Apan nagsamok-samok ang basurero. Bosa, ikaw mo'y hungawan sa tanan, Emilyn. Tungod kay kalimtan ka lang ni Chris. Di ba kung wa ko pa sa din ni Chris? Wa na si Chris! Niya si Chris! Luwason ko ni Chris. Tanawa sa unahan. Chris! Marika! Dali! Naibaw ko nga ni Dapitan tumong mo, Franny. Nagligi-ligi ka sa palibot. Nahibong ka nga nung buhay kong naguna din. Nahibaw na ko unsa kang klasiha. Nagbutang ka na din sa mong mga tao aron makabintaha ka. Naara sila! Patay na sila! Ni si Emilyn. Luwasa si Emilyn! Uwian ni mo o dili si Emilyn! Luwason ko yun siya! Oh! Ha? Modool ka? Dali! Dool! Dali! Chris! Padool, Chris! Padool! Ihatag na ko si Emilyn! Oy! Wa na malagi bala imong armas, Chris! Ambis si Emilyn! Nagtuo kang kublan ka? Ha? Nagtuo ka gyud nga dili ka dutlan, ha? Animal! Tuhi ka lang gihapon bisag kaduha ka na maigo, ha? Grabe ka, ha? Grabe ka, ha? Pang-last! Dinhi sa imong agtang, ha? Siya rin di ka pa mamatoy? Ni pantay ang imong magasin. Wa ni mo ba ilising daan? Kisaan na ko ni Papa Ramon. Bukol na ko ang imong kasing-kasing. May igo ka na ba sa riro? Di ka na magdugay, ha? Ang katapusang kusog, mao'y labing kinakusgan, Franny! Kusgan ka lang gihapon, ayaw! Ang kusog, mao'y labing kusog, Franny! Tadawa, nagkadol o nagkaduram na sa imo kasing-kasing ang kahait sa akong panibas! Diditan, naku mabiok ang imong kusog. Nagkadulas akong dungan. Kutsiyo.
Wala kaayo. Pugong taman sa imong Frani. Kay gusabot ka inanay ang pagduot sa akong panibaws. Ni ana sa imong dugang Frani. Bindot na Chris. Ayaw una. Pasultiha una ko. Pasultiha una ko, please. Ayaw unang ipadayon. Wala minut na ang katunga sa kutsilyo. Ang akong panimaos, Frani. Unsay lamig sa akong panimaos. Walo nako, Chris. Tangiho ako. Seryoso ako tugaan na nagbasol na ako say lami sa akong baos, Frani. Chris, gusto na! Gusto na! Chris, gusto na! Kanina lang! Kanina lang! Tanawang akong panimahas. Namuok sa urne, Frani. Chris. Mahal ko ikaw. It's a long road. And it hurts to keep dreams apart. Mahalan niyo ang mga kabus ug makaluluoy. Ang langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit ay dagat na buhay at sagana. Ang langit ay hangin. O dinhi mga higala, natapos ang sugidanon nga naguluhan. Cruz o Diablo. Anya kini mga artista nga naghatag kinabuhi ini nga atong sugidanon. Sa papel ni Boss Kim, Edgar Gutierrez, Teria, Maris Torrejos, Lolo Eking, Fred Quinio, Sherwin Andrew Banate, Vic Algin Abakita, Samboy, Donald Gonzales, Roda og Tansing, Charito Abiliar, Frani og Kukoy, Jesse June Repaha Villamor, Emeline Elma Vistil Patalinghog, Chris James Key. Inabagan usabi na ni Yui Lenes ug Randy Gurion. Kining maong sugidanon gibuhatag duwa sa radyo ni Fermin Coliantes Gomez, Direktor Andrew Banate, Sound June Villamor, Music Don Gonzales, Technician Achilles Hisem. Gidalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio ubos sa GMA Network Incorporated. Di ko salud.